Good afternoon guys. So today is September 20 no. So mula gini hapon ni nagsugod ang uwan arang kusuga kaadyo kay abi man kuog kanang kalmara kayo ang uwan ba sus tinga ko pagawas na sa mo ang kilid sa balay arang baha kusog kaso ni sud ang tubig ginilatay aning naikahoy. So may lang yung gani kay nakaplano jud ko nga kanang butangan na mo diri og kwan sa mo ang putahan dapit kay delikado kayo jud kay nagbaha jud og sugod na mura jud swimming pool among sulod sa balay ani. So nga ni kakusog ang dalugdog ani guys. So mga niuwan gud ni siya kahapit mo duhang oras gikan sa alauna media ba to alas 2 media. So grabe kakusog no. Nanago jud din taon misa ko ang bata diri sulod sa balay kay ang kanang inig dalugdog og inig kilat kay motay-og mga jud amo ang bay. Pero likod po na mo ang bay pagkahimo ani jud motay-og lang jud siya grabe sa kakusog sa kilat og sa talig kanang kilat og sa dalugdog. So mana siya nga nag-record jud ko ba og unsa jud paminaw ani nga madunggan jud nato ning dalugdog og kilat. Hi guys, so for today's video guys, matuto sa mo ang garden no kay kusog og uwan, sugikan jud ka kusog og uwan. Nagrabe kayo kay nay balita guys nga gauwan jud kuno og ice. So ako ganina wala ko ni gawas tungod kay nahadlok lagi ko kay kusog kayo ang kilat ug dawdog. So natingala jud ko ganina kay nay nagpakapaka sa mo ang atop. Pero mag-imagine kung nganong nami makapaka nga wala may kahoy sa mo ang palibot. So mo na nga natinga ko kay nay nagpost sa Facebook jud nga nag-uwan jud og ice diri dapitan no. So taga Kasilay to siya nya diri am Danico Pramanso doon ra nga barangay. So mao lagi natinga ko nay nagpangatagak sa scene. So wala ko ni gawas kay basig mahagbangan pug ko. So nangadrog ko dagko ingon ani pud siya kadagko nga ice. So karon matuto sa mo ang garden kay tanaw na mo kay ngano dugay ra jud kinuwatay dani guys nga manggawas ni sila pero ni abot na jud. So it's a surprise kay nang ano mag-harvest na tani pohon kay namunga na nga mo ang mais. Then nasa koy bag-o nga mga tanom nga gitanom pud sa amo ang atubangan no. So let's check and let's go. Bye. Mo ni siya guys, bag-o ra jud ni hubas ang tubig anino pero nag-agas pa siya. So nakipakita ninyo unya sa video sad katong nag-uwan pagkusog mo grabe jud kay ngano ang diri dapita nagsulod jud ang baha. Pero bentahan na laman kay naman mi sa puwan sa sinilas dira makasud ang tubig dili para sa una nga wa pagibutangan ana nga nisud jud ang tubig sa balay. So dire mo ni siya mo ang mais diri guys. So tong tan-awon kay nana siya mga puso. Sus ang kapait pa jud kay si Zaki nagmadipadon man siya dari. Uy ganahan ni siya duwa. Hari guys baha gyapon daari Zaki nabasa na ka. Hala. Wala na napurma akong tanong guys. Sumani siya nga kung tinanong nga kapayas. Nya mao lagi kinanglan ni siya og kabunan kay nagbaha man. Uy si Zaki naligo sa kuan. Naligo diri sa basa. Na kinanglan din ni siya og kanan diri kaya nga ko ang tinanong nga bag-o nga batong ba mapay pag kuana ni mga 2 semana guro ako jud ni siyang kuanan niya. Hala ang ako ang kuan tangkong mao ba jud akong bag-o nga tanong ato sa ning kuan ni mga yuta sayang ang tangkong. Yan guys gibaha ang among kuan tangkong. So kusog mong gadani ang flow. So diri mao ni siya ang mais na thank you kayo. So kuani siya it's murag 1 month kapin namang guro ni 1 month and 2 weeks. So na siya bunga excited na kayo niya ni makakuha gud kanina dagko na siya nanay puso. Daghan na kayo siya bunga. So sa isa ka punuan duha. So tagsara po jud na ang sa isa ka punuan duha ang iyahang bunga o duha yang puso. Kanisad duha po diyang puso. Yes na nami paaboton. Pero mao lagi ni
Ang uban ani wala pa na munga. Pero dapita o wala pa siya na buwak. Mapa may pagpamunga. Kanisa duha puy puso dahil ni on. Surti kaayo ko daani kay tagsara ning uban ani na munga og duhay puso. May mga duhay puso. Si Zaki kay nalingaw kay siya daring tubig ipanundog niya ang swimming pool. Yan naligo siya. Mugoy mo ni bataa. So ang uban ani wala pay puso. Kay wa pa man namuwak sila na ni mo ani og nanay bunga kay maniyang buwak. So nagbinakayo ang palibot. Nana jud mi paaboton sa mo na siya mga tanom dira. Ilang kay maklaro pud na siya okra na itawong nangamuasang kuan kapayas kay namuso na sad. So nana may mapaabot. Thank you Lord. Grabe kayo jud ang uwan ganina oy. Ug jud ko ni gawas kay grabe jud kayo kakusog ang daugdog. So kayo dalugdog niya. Grabe po kayo ang baha. So kada adlaw man nako siya i-check diri kung kuan tanan na ba namunga sa uban wala pa man. So nadyo uban ani nga ma-harvest ni siya una na pa uban nga wahi. Yay! Guys, so thank you for watching. I hope you enjoy sa ako ang vlog. God bless and God